Okay raman? Manay may ison nga atong tunan ang balang kasulatan kay kung ato nang masabtan, malipay biyata. Akong basahon na igsoon ang gibasa itong igsoon. Kaya ang istorya ini igsoon ang pagkausap sa dagway ni Jesus dito sa bukid. Sa taas na bukid, walay gi-record kung unsang bukira. Pero akong nakita sa akong gitunan mga igsoon, kini nga bukid mao dining bukira ang giadtuan nila ni Elias. Ina si Elias din ug ang bukid sa unang hari 18-19 ang bukid nga gitawag og Carmelo. The Mountain of Pride. Ang bukid sa pagkagarbuso. Sa dihang nag-enkwentro si Elias ug ang mga tao ni Akab mga igsoon sa iyang gihagit wa gyud mi balibad kay nga naman dito sa kinapawan mga igsoon ay gitawag tong bukid sa pasong. Ang pasong nangutana kog nganong ginganlag pasong. Pag ngadto na mo pertig yung tuktuka, imong ilong yung tuhod hapit mag-abot kay pertig yung subidaha. Pag abot dito sa perting dako ang patag, ngayon kag mga 200 ka hektaryas perting pataga. Unsay nga ang lugar ngon pa sa mga bagubo dito. Pasong ni Brad, pasong. Unsa man ang pasong? Sa ang pasong kung sa inyo pa entablado. Murag stage mga igsoon. Ang bukid des Carmelo mao di ay ang plataporma. Kanin adto ang tao mosalida. Kumbaga sa to sa mature kat sa stage. Ya plantaron. So nga tao subos makakita. Kaning bukira mao di ang bukid sa Pride mga igsunan. Dito sila kinatas ang bukid. Unya pag adto nila dunay leksyon nga ilang nakuha. Ang gibasa sa itong igsuon, nagsugod sa size. Akong sugdon igsuon din sa 3. O tanawa, mitungha kanila si Moises o si Elias. Nga nagpakigsulti kaniya. 4. O si Pedro miingon ka Jesus, Ginoo, maayo gayod nga aniya kami dinhe. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhe tulo kapayag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, o usa alang kang Elias. Sa versikulo 5 ningon, og samtang nagsulti pa siya, tanawa, usa ka masilaw nga panganod, mitabon kanila. Mo ni akong gingon igsoon nga gi-expose ni Eli Soriano. Gisundan ako, Elder Larry, nindot kayo nga naman kay iyang proposisyon matud pa niya kinahanglan ang Biblia mao gyud ang tuuhan kay dunay daghang mga tawo ron nga tuan na mutuo sa dili Biblia. Muna nga sa tuwa, we believe Bible because Ellen G. White ingon pa niya selected messages book to page 85. I am happy and harmony with you in your work when you present the Bible and the Bible alone as the foundation of our faith. Steps of Christ, page 69, ingon siya, mangutana mo, nganong mutuo ko kang Kristo, tungod kay si Kristo, mao ang akong manluluwas. Mangutana mo, nganong mutuo ko Biblia, tungod kay Biblia, maoy tingog sa Dios. Munang si Eli Soriano, gisundan ako ang iyahang proposisyon, nindot kayo. Nga naman, Bible and Bible alone po siya. Pero ang problema sa ako ning gisundan, nakita na kong butas. Ingon pa niya, tanawan na sa YouTube, gibirahan man niya si Kibuloy mga igsuon. Birahan niya si Kibuloy. Kay si Kibuloy ko no, nagbuhat og mga buhat nga wala nasulat sa Biblia. Asa kuno tamo to, gigamit niya ang Tito 1:2. Nga ang sulti sa amahan, koneksyon ngadtos anak nga mao si Kristo. Walay laing atong paminawan, gawas kuno sa anak nga mao si Kristo. Naman, niya din himang igsoon. 5. Og samtang nagsulti pa siya, tanawa, usa ka masilaw nga panganod, bitapon kanila. Mao ni iyang gigamit, igsoon sa iyang expose, nga ang Dios dili gyud makigsulti direct sa tao. Gibutangan kuno og filter. Ay gibutangan filter nga mao mga panganod nga nagsalipod siyang tingog kay kung ang tao makadungog sa tingog sa Dios nga amahan, sigurado magkabuang. So niya iyang gi subay.
O gikan sa panganod dihay usa ka tingog nga nag-ingon, mao kini ang akong anak nga pinalangga nga kaniya may kalipay ako, patalinghugi ninyo siya. Ang resulta sa site, sa pagkabati niini sa mga tinunan, mihapa sila nga natugob sa kalisang. Sa tupad nagkabuang sila, wala yang giprob nga dili direct ang Dios makigsulti nga tos tao, kung dili ang tingog, bisan ang tingog lang, kung ang tao makadungog, mahimong magkabuang og magkalisang. Munang gi-channel dito kang Kristo, mga igsuon. Siya ang gihimo nga ambasador. Imong makita migson dito sa bukid na usab ang panagway ni Kristo. Giun sa pag-usab, unsay sistema ang iyang naong misidlak, mihayag. So therefore, si Kristo maong pattern sa kahayag. Si Kristo maong pattern sa sinultihan. Muna yun sa 5:39 bisawan, kamo nagsusis magkasulatan, kay kamo naghuna-huna man nga pinaagi nini makakaplag kamo, kinabuhi nga walay katapusan. Ngani, kini may nagpanghimatuod kanako. So na si Kristo, niya mapulong na bilin, mao ni ang atong basihanan. Sa city ni Ingon, apan giduol sila ni Jesus og gihikap sila niya nga nag-ingon, bangon og ayaw kamo kalisang. So si Kristo mausab ang comforter mga kaigsunan. Doon na tayo mga suliran, si Kristo mutabang na to, kay mao ni ang iyang papel. Karon, matod pa ni Soriano, si Kibuloy kuno, wala mamati sa tingog sa amahan. Unya matod pa niya, nagdamgo kuno siya, giingnan siya matod